Hi guys, good morning! It's me again, ang iyong busy nga vlogger, si Papa John! And welcome back to my YouTube channel. So, karon since ihaning idea nga magbulingot-bulingot dami, bato-bato fix. So, ako ading manghod nga pinakagwapa o kanila. So, diyan namin andam na mong kalaha o ala, sige, bulingotan na mong tiyos na mga nga bulingot da. Okay guys, so let's begin. Derek lang magkabulingot. In 4, 3, 2, 1, go! But social distancing na sa magbato-bato fix rami. Bato-bato fix. Bato. Sura pog apel. Bato fix. Bato fix. Bato fix. Balos ka! Balos diko! Bato fix. Bato fix. Hindi ito ka. Bato. Ayaw ka gano'n. Bato. Abi, dali. Diri. Apel madali mo. Dali. Ako kaya Oh, sige. Naloy mas mama ko no nga na anak nagkabulingot na. Mo apel kuno sa mama tra. Galing. Diri na mo. Diri apel ta. na, di na po naman. Ayaw, dali. Oy, tiwasan mo kana. Di try, hindi ka. Oy, ayaw sa bato fix magana ita. Padol diri. Galing ko gugaro. Diri. Ako na. Ay na. Uy, magbato fix. Bato fix. Padol diri. Diri ato ma. Hindi ko maligo. Uy, di pa tabusongon dagwa kailangan man pero Usog. oy, dili na. Usog ka. Oy, atabang diri sa kamera. Sige. Di ba, gabaon mo nagmay kuwan. Bato fix. Bato fix. Oy, dili ikaw manggod. Di ba ka manggod? Oy, ikaw sa ka manggod. Gisave ko niya. Uy, dili. Padoon diri. Uy, ngano man na. Padoon diri na. Diri ato ba? Diri ka nang minaro man ang inyo makato. Uy. Tabang ko nga na kayo. Sige na. Andam ko, mga andam ko kayo. Binoang man iska kamo to manggod dili daghan. Sarang, ano na? Dali. Ayo. Bato. Anong nga Amerika? Dari ato bang sa kamera kay para Teka, kabalos mo pumurong. Dali sa kabalos ako. Dali, bilin asa na ka diri. Mubalos ka. Dili ka masa. Mubalos ka. Ano ito na ulo? Ay, yun eh. Sige. Bato. Padaan diri. Wala sa gakabaran kung apel-apel man siya. Inahan mo nung ta ni. Dire.
Wala. Minaro man inyo. Minaro man na dali. Dayan, ang popular na gumako ng limot. Ayos din na mo yun ninyo. Be, dali. Dali, damo sa kanya. Hindi na ko dayan na, oh. Ang dali, balo. Tawa. Dali, bakit? Kapila. 1 versus 2. Dali, bato. Hindi ka balos na to. Sige. Ayun, kaya na, nabili mo. Hoy, social distancing ta dito. Kira na. Bato, fix. Din. Wala. Sige, okay rin na. Bato, fix. Dali. Dali, padul. Ikaw na patabangin ko ninyo, Gol. 1 versus 2, Gol. Kumpon ang imong naong. Bato, fix. Hoy, ay, dalagan diri. Ali. Hala, puti. Sabaw ko, mandam ko. Bato, fix. Bato, fix. Bato. Mandam ko. Bato, fix. Oh, exacto. Dari. Oh, dari. Ala. Wala naman. Dari padol mo. Dari nga naman ang palayo. Gede, balos na. Sige, padaga kung karayot din. Pausa na. Balos na. Ginoo na yun sa... Kaluya sa mga inahan mo na. Awa pa gani. Dire. Paning kamot na. Kay sifte ka pildi. Bato, fix. Asa wala pa. Anong di ka magbala ka pildi ka? Saan? Iya bang dia udah aku udah mana batas gua. Nyala bang anak. Ito. Binuang mo ng imo aga. Ay. Sige. Bato, fix. Alas. Ibu gawat. Ay, ano man ako? Hoy, sakto na. Salamat. Nan, unsay napid diri atabang sa kamera. Ihon ko. Nako. Nandi. Hoy, Ginoo, pasaylo akong ina. Ginoo, di po dito. Pabusong na bagudag ito niya. Yapil-apil naman siya. So guys, mao na to yung mga ay unta na nalingaw mo sa amo ang gibuhat bisag sus Ginoo na mo naunsa na. Oh, thank you guys sa akong manghud nga. Mabante ka mamay kalaki. And guys, that's all. Goodbye.